Kini akong problema. Kung muna kaya ni. Bahin ni kasagaran sa mga problema ka ng bagong magtiayon. Bitaw niya, di magkasinabot sa ugangan o ang ubagat. Mao ni amo Kung nga no ni na problema ako ani, no? Inaniyon ako pagsugod. Samtang nagkanta-kanta akong makanta nga standard kay ba. Tatay maron. Kadiyat. Tay! Pawas laay, tay. Tay. Puro may payon kayo tarong adlaw na. Tay. Ano ka ba? Usabay na kaon. Tay. Tino, tay, no? Kinang malipayon kay ko kay karusin mo na una. Moabot ang ako mid-year bonus. Mao ba do? Pastilan. Makapalit na taan ni grep dong. Unya na natay rep, bugnaw pirmi ang kabayo. Ang RH ba? RH. Palitan di ka grape. Pag-rape permi. Bonus na, nay. Rep di ay na. Nay! Rape lagi, nay! Ang TV di ay nga akong gipangayo ni Munak. Pastilan. Gikapoy naraba kog ato sa ilang marichuna. Kato ko dito mo tanaw sa TV. Unya mo na nga, mas maigo nga. Palitan ko ni mong TV, nak. Aron dili na ko magsigig ato sa ilang marichuna. Ay, sus na, nay. Kablaka na, nay. O sa'y gusto ni mo TV, nay? Haka na TV-hon o kato na antina? O way antina? Oh, siyempre, nak. Oy, katong doon na antina. Kay ugway antina. Maaantaan yung TV-hon. Sabad lang rin. Oy, kanang mga bag-uron. Wala mo na maginahanglan wantina. Kanang mga flat screen. nabitaw na. Diretso raman na og wifi. Sige. Basta na yung Kanya. wifi. Okay. Kung niyagwa tayo wifi, asa man na to i-connect sa imong lubot. Mataka ka malang punso. Flat screen ka pa diha. Flat screen pa ng imong ilong ay. Okay, yung saras, personal ang mga na imogreng. Kining nasun mo na, be. Aron, di mo mag-away. Sige. Pabutang tag, wifi. Na, Ramada, na mamaypay na lang ta. Dili pay, wifi, bungi. Bida. Lisura ni ako mga ugangan. Akong mga nanay tatay. Husto lagi mana. Ugma, mabot ato atong kwarta. Mamalit tatay. Unya, palitan tabog TV with wifi. Unya, nabagi rip. Pag-abot sa akong kwarta, gipalitan. Dahil na ako taon ako mga ginikanan. Kunya, di mo paigo akong kwarta nga dawat sa mid-year na ko bonus. Mga nagipunan lang ako sa ako tinigo para makapalit yung ko grape o kanang smart TV. Unya, ngigar tatay, pinahambid pa taong tanaw sa TV, napa-YouTube, probida. Saan ka nagtanaw, tatay? Tayo sa ibig tanaw. Ay, Sesame Street. Ang sa? Bida, kuyawa sa mutrada, tatay, Ay, wa may lain dong. Nagita ko sa singan anak probinsyano. Wa man. Gihunong ng probinsyano, tayo, ipulaan ng mga tao. Wa na sa probinsyano. Ay, kidot. Na syudad na siya. Kidot, yan mo tayo.
Nagpakanindot unta, o napay karaoke na no, kumplito na unta. Anam ko tayo wifi. Karaoke na gikuha na. Ay, kabalang ka tayo, palitan di ka na. Karaoke, palitan di ka. Wow, salamat na. Salamat. Ang ako na imagine nga, kada hapon adlong Domingo, anhiram ito ko sa bahay. Aw, na. Magkanta-kanta ko sa kong karaoke. Unya, samtang nakanta-kanta ko, mag-aray ko nga rin duha ka butilyang hata-hata. Ay, nang hata-hata tayo kay Kuya, okay na. Hatataan ka na. Katong Peter Win, ha? Lindot ha? Fighter Wine ba? Ha? kusog. Fighter 50. O di ba ka na puwa kabayo? Kusog mamatid na. Kainom di ka na. Wa man. Ano ikaw kusog batid ang puwa kabayo? Ay, maumrahim nun pirming nanay ni mo. Unya, inikahubog. Ako ba pirming maigo sa patid? Pakusog ang patid. Ano ba ba rin? Kidot ba yan eh? Sige din! Nalipay kay taon na ako mga ginikana, tao gipalitan ako sila og rep og TV nga smart pag yun. Og ingon man, palitan sa ako sa tatay karaoke. Unya, nang lapay yung mga buwan. Ga, ansa man ka? Wag yun kay plano nga magpakasal na ako. Gali mo reglisyon pang yung taon ko. Pero sige lang, babuto lang panahon na lang pakasal taga. Kung dili pa ka makipakasal na ako, mas may tingali nga mag-ipon lang sa ta. Ha? Pasig na nakitang lain diha mo nang dili siya ka magpakasal na ako. Gani, taon ka eh, pambida. Kung sab taon ka, yung umita ko lain nga lang, magkit ka. Kanya nga nung dili man ko mo pakaslan, bi. Huwag ko ingon dikit ka pakaslan. Basig karon panahon na, o mahimong pakaslan tika. Pero kailangan magtigom sa ta. Dahil na ng kasal tayo tayo kwarta. Maugani, mag-ipon lang sa ta para ako na'y mutigong para sa tong pamilya. Ya, dili man ka, sa ato pa, naagi tingali lain no. Aw ikaw, kwed, di masag ko mamugos og dili ka. Still lang sa demo. Ayun. Ayaw pa. Okay, gato yan. Akong palangga eh. Ay, sige. Pakasal tagang. Pero, dili sa pagkakaroon ha. Mag-ipon lang sa ta. Para makatigom ta. Kung sa'y maayo, pakasal ta. Yes, Okay? gang, yes. Wa ako inay mo. Pinangga lagi umahal kay nako ako hinumag si daday. Nagpuyo, may pero wa may mo ipon sa ako ang nanay tatay. Unya, Unsara ne, mag-ipon na mo ang imong uyab. oh nay, gusto ni gitawon siya mga minyo may pakasal. Pero wa pa mo kayo tingin ni taon ako biyang ipamalit ang appliances ni Disbay. Ni Disbay, di ba? Unya, are mo mutipon. Oh, dili na eh. Magabang na sa mi. May lain mo naming among kapuyan, maglain mi. May basta noon na ba? Hinuon para doon na kay kuan privacy. Og makabarog na ka sa kaugalingon mong tiil. Tinood na, anay. Sakto gina imuna na, anay. Gawas anak lagring, mas dali silang makahimo og atong apo. Ilong di ay pasoy. Mutingog ka pagyuda. Kay mauban bitaw, nagsabot ang minaan-ana si Rane. Dili ba nak? Unsay nagsabot? Dili ba nagsabot naman ta, ha? Oy, unsay inyong gisabutan lagi? Ay nagsabot may kapaspasan nila ang paghimo sa atong apo. Unsa? Kuya, wagod ninyo. O di ay magsabot-sabot na di ay magkamukamo-ra. Unsa man wala ko'y labot sa kongreso? Nga kamo na malay magsabot-sabot, magkamo na malay magsisyon. Sama ka na lagring, oy. Alam di ay, ikaw ra ba punso? Marukoy ra ba kay kasatanang marukoy? Tingaling imnan ta kag usa ka butilyang kabayo, ha, nga puwa. Straight to na ako. Unya inagkahuman na, piti ka na nako. Ayaw sa bana dayo, oy. Ikaw no, bayulinte. Nagyod kayo ka. Hilom diya. Ay, sige na, eh. Sige. Mag-away ni nun mo ani kalakiyaron. Ato na ko na yun. Asaman mo mo puyo. Oh, kini kang, okay ra ka ni baya? Gam?
Tanong ni mo. Sige kaganga dia. Okay rin ni kang oy. Pilay abang ani. 6K ray noon. At ibuok mo sa bahay, 2 kwarto. Duha ka kwarto. Nganong duha man nga kita raman? Ay, sagdi lang. Kaso mga nito yung mga partido, may kaigdaan taon sila. Kung sila pos nanay tatay na kung bisita diri, at least doon na tayo kapahigdaan nila, di ba? O nga, ang saban, okay ra ka ni? Okay ra ko ka. Sige, okay. Ako din daw nan, ha? Para makabalhin dito. Nakakita yung kong bahay nga among kabangan. Kwarto to siya. Na iyang gusto nga kami pamangduha. Upang may anak. Pero mas gusto siya nga tibok bahay gyud ang amo ang abangan. Kay way samok ba? Kay sa kwarto nga naidaghang nag-abang sa pikas kwarto. Samukan ko. Unya, namalhin din mi. Basta naman ka din eh. Okay ra. Kay ako ramang usa. Sorry lang ko. Daddy ko ganahan masuroy kang uwa ka. Masuroy lang ko kanang naa ka. Kanang kitang duha ang magkuyog pa. Pero kung ako ra gani, ayaw na lang uy, kapoy-kapoy lang ko. Buryo ka din eh, ikaw Rosa. Okay naman unta kung ako rang usa. Kung doon na lang unta tay TV, doon na tay ref, or stereo baron. Ano? Pagpalit og TV kang B para dili ko laayan diri pa. Magtigom sa kugang ha. Uy, di na ko nimo. Muulit kit ko ron sa amo ba, awan niya. Ay, sus, naunsa ka. Wap ako tinigom taon ka. Ngaging na, biat ikaw taon nga unya, taon binyo. Ay, magtigom pa ka, pradom sa kay ka. Di, wap ako rin tinigom taon. Grabe, kadugan na nimo anong trabaho. Wag kay natigom di ay. Uy, nagtigom ako, pero ako magigamay taon sa mua. Nipalit ko grip o gining TV taon nga smart. Unya, napay karaoke. Mo ito, nahurot ako tinigom taon. Imo da itong TV o graph sa inyo. Ako kapalitan to, nga naman. Mao pa? Uy, paghatag sa amo ang midyerbon, no? Sa ako gipalit og TV og rep. Og, ingon man, katong karaoke tatay na ako. Paigo ako midyerbon, no? Sa to, nagamit ako. Gipunan ako sa akong tinigom kamay. Sa ato pa, imo gitong mga butang to as inyo kay ikaw may nagpalit. Uy, mawag ito ka ako. Kaya ako itong ginamit taon. Ako itong tinigom ang kwarta. Nagigamit atong palit. Ako palit ato taon. Kung mauna, kato na lang. Sige, ito na lang. Kato na lang TV o graph nimo og ingon man karaoke. Imo man kato. Lagi. Kuha ato. Kato na lang dad adiri. Arito ibutang sa ato Kato mo dad adiri. Imo man kato. So, di ba may katungod ka nga mo kuha ato kay imo man to. Kuha ato. Dad adiri sa bay. Kita mo gamit ato. Daday. Pre, murag lagi kay problema. Da kay nangagad na kag-inom na ko. O imna ni botilya o. Grabe yan. Tadi katunga na noon ay. Ano kay problema? Gamay, pero lisod. Siyempre problema. Basta ikat na ko ikatabangan na pre. Gamay na magana ha? Kuan mo, pre. Ako asawa ba? Apa? Minyo na di ka. Paano naman magkasal, pero nahog na asawa. Tipon. Dili pa kay minyo. Yung binyo ragyabo na, pre. Forbida, tipon man, be. Nus Ang aman. tipon lagi, be. Tipon ako. Si pangutanan, si balik. Stila no pre. Sura splingon pre. Oy. Naibayo ba nga nagsinaaray? Na nagani engagement ring? Nagkuha pa daan og mga bay. Pero resulta, bulag yapon. Pre. Mao na pre. Mao nga bintras wa pa ka makasal pre. Isip-isip mo na. Ting-ting. Lisura, mahal mo na ako asawa ko, pre. Mahal ka na ako. Di ba lagi mo asawa mo? Ingon ka lang asawa pre. Kung imo na siya. Ha? Kung nagkasado na mo. Kasubagay mo. Yeah. O saan ni tawag na kuha na tawag, pre? Kay gugbaay man, be. Kasal ni kuwang na mo. Nagpuyo na kun, me. Magtiayo na, me. Nautsa. Buto na naon. Murar mi magtiayo. Kaya tipo na, me. Mao na itawag niya. Imong kapoyo. O makasal na gani mo, di mo siyang asawa, di ba? Indom sa ko. Mauna! So, unsa may problema ninyo, ha? Sultihi ko, pre.
Unsa mo gini problema no, pre? Sulti ko, pre. Gi. Kuan pre. Akong kapuyo ba? Mm. Ako lang yung kapuyo kaya di mo magdawat, ha? Kapuyo kaya di pa masan kami kasal, ha? Ang akong kapuyo, Ah, nangayo na akong TV. TV. Kay laay ko nung kayo tao, ikaw, siyar ko nung usa mabilin permis ba Mm. Unya, o pamataw ko kwarta, pre, kay kato ako bonus nga. Dawat ato ba? Ato major bonus ba? Mao to gipalit ako ato, refrigerator, TV, nya, napay karaoke tatay. Gikaso to na kong tanan. Wag gali kaigo akong bonus ato. Puno na ko sa akong tinigom. So karon nahurot akong tinigom. Unya, nangalit man akong uyap. Gusto mo siya makigbinyo ako. May pakasal taon ako. Unya, upo ko yung kwarta. Pakasli! Wala kay kwarta, bida sa mo. Hurot ako itong ako gipamalit. Saktong kong gingnan ako, akong kapuyo nga. Magtigom sa taday. Kaya wapa mo ko yung kwarta. Mali, hurot man ako pamalit atong akong major bonus taon. Gasto mo ito na ako. Naaram rin na. Unya. Gusto mo siya nga karundayon taon, may. Ha? Karundayon. Naambi TV. Kailay ko no kayo nga. Magtipon mi siya rin usas bahay niya wasi kalingawan. Gusto niya naaray TV sa bahay taon. Unya. Ang problema nako kay sa dihang nahibaw siya nga ako'y namalit na sa TV, sa rape, o katong karaoke tatay. Gusto ba nun niya ipakuha ang dadon dito sa mga puyan? Sugol ka to na tatay na ko, pre. Pre, kanang bahina no? Ako matambag ni mo no? Ah. Imo mingyod na. Wa may makalalis na pre. Ah. Kay imo man kwarta ang gipamalit na na. Ako ba ito? Pero di taon na conjugal property ninyo eh. Kaya wa pa lagi ba taon mo makasal ha? Gipalit na nimo, ulitaw pa ka. Ilang sabi, bro. Pero ako mo yung namalitaw na. Ato ako mo ito kwarta. Di tingalip ka buod na di tatay ko kwaon ka to, di ba? O di ka buot, pero may ubos na nimo. Tatay ko na nimo, pre. Nya, gusto ka nga may ubos mong nanay tatay nimo, ha? Ha? Ay, no, babe. Nga, mao na diha, pre, ha? Mao nga, kung ako pa ikaw, Palitan yan, ay! saan ginom? Di, ako magkabutang. Mano ang gingan mo. Pasabta ang imong kapuyo, pre, nga ingnaw nga para ilam guto ang imong gipamalit, para sa imong ginikanan. Kayo litaw pa man kanto, pre. Ha, pagkapalit mo ato, pasabta maayo. Ug di ka ni makasabot imong kapuyo, pre. Doon na something. Something? Kada kantas Beatles? Something in the way she moves. Di, nindot mo na, pre. Nindot na. Kanay mong asawa, di na nindot. Doon na something nga daot sa utok ng imong asawa, pre. Asawa! Pre! Dili dong uy. Ah? Imo man tong kwarta ang gipalit ato sa ato pa. Doon na kay katungod. Mo ikog balibari, kuha atong TV ug ang ref. Ingon man katong karaoke. Ibutang diri sa atong panimay. Kung di mo buhaton, di mo dadon diri, ayaw pagdahong mo pa uli pa ko dinis ato do. Oh, daday! Mao ni ako problema, pero sige yun, ko sa akong asawa-asawa, taon nga makuha, taong TV o grip, o ingon man katong karaoke. Saan man ako, Ate Pres? Ang saban? Di ka ko mapati taon sa kong tatay, ani kalakiya, o kulataon kong nanay, may inurubatog, kanang puwang kabayo, kusukit patit, ang saban? Bam, usaman, usay buhaton ako aning bam, bi, palihog tabagi ko ninyo, bi. Usaman kung kamoy pasultihon, Rani. Ate Pres? Okay ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Rani, Ate Pres. Rani. Problema gid sa Rani, Ate Pres, kay ang mama gusto na kaya nga makakita ang apo karon nagkita siya asawa niya kanilaging iyang mama para igon pa kayo nga laay ko no kayo nga kuan gipalitan niya ang mga appliances Ate Pres, TV, palitan niya rep, niya palitan pa niya karaoke ang tatay. Karon nakakita siya babay nga iyahang gusto nga pakasan gitipon-tipon sa niya nya ningon babay la aya diri dungoy ako raw sa paliti kung kuandong nya karon nahurot man iyang kwarta Ate Pres kay gipalit man niya sa iyang papag mama mao to nga nihangyo lang sa siya unya landay kay kuan sa saon nga di ko kapalit ron kay nakapalit pa ko sa ako ang tatay nga mauna appliances dito ana sa imuha dito ang katudalan dadato diri sa ato ang gipuhian kay may lang to man ako'y kalingawan ang problema niya di ba kuno masuko yang mama papa taon nga kanang iya harbang mama makainom kunog kanang red horse kanang RH sus kusog ko ni mo mate Ate Pres saon nam lang niya Paruman. Layo, problema siya di
Di maayo, uy. Kanisang Mahiubos gitaw Ayan yung na. papa Lima mama. kayang sulti sa lima ka babae dili daw dili kwarta so sa ato pa do na kay katungod ana mao na nga mao na kung ayaw kog balibari ko atong TV og ref ingon man katong karaoke og ibutang to diri sa atong panimay kung dili to nimo dado diri ayaw pagdahom nga bupauli pa ko diri sa ato ningon taon Nay, si buwag din ako eh. kuam na unsay pangalan na ati pres kanang Huwag seminar. dili kada bang gold digger ba no? Moro ba no na si Oo, Pres? oo, oo. Kanang Materialist, materialistic. Materialistic. Dili pa man nila na conjugal property kay wa Dili pa man pa yun. nakasal. Oh, Dili, uy. Di pa na matawag. Dili, Dili, ulit. Ulit ako pa man. Ulit Dili ako pa na. man siya ito papalit. At please, kumutan ko ni mo Pres, kami magsundaghan mi. Unya, pananglitan, mingon mo to kumama ni kapista, oy ikaw Pedro, ikipalit sa kanang sakong harina para torta. Ikaw kuan ikipalit sa mga itlog. Ikaw Bernardino, ikay sa mga kortina, mga plato, nga no. Kay ugas. Ini kaminyo kuno adto, wala kuno may power nga muda Ate Pres, kay puro pa man may ulitaw Ikaw? daga pagpalit. Ano rin kuno tos ginkanan ibilin. O, depende. Depende. Kung ihatag sa mong ginikanan, mong mama dadala rin dong to, magkaana, okay ra. Oh, Pero dili dyan ka makapugos. Basta mo upir. Oh. Di ka Kana man ko'y uban mingon nga, uy, kanang bayan nakatampo bi ko ano kuan. Ay, wow, eh. Nakatampo bi ko kinginto diha. Dili, oy. Grabe, ulian kasi mo kanya. Mao ba? Patubuan mo Nonsa. kinitos. Kay pilan magkatuig. Oo, maninguhan lang kayo. Panalitan na ti Pres, maminyo kag lain. Oo, Maninguhan na lang, ay pagsaligan ng Mao na. kay kabilin diha tanan. Kay kana, bisa kung saan na ti Pres, wag yun, madani mo diha. Wag yun, kay naabitay ko nu'y dato at ti Pres, nga namatay niya. Dato kay siya, porti niya paninguhan nga madato siya, daghan siya kwarta, pagatubang niya sa Ginoo. Siya asa may mong kwarta. Asa man imong kabtangan, asa imong bahay nga dagko kayo, ang imong mga building nga dagko kayo, asa man. Lingi-lingi siya, wa kay nada. Anya, karon higayon na asa pa dong ning imong kalag. Hindi na sa Ginoo. Asa pa dong imong kalag. So dili na ka maghando man na oy. Ayaw na paghando man ng mga kuan diha. Kay magunsa ko no, bitaw na gingon ni Consel Francis Paris nga magunsa ang imuhang bahandi kon malaglag imong maangkon ng kalibutan ba? Unsa na? Ang ko tibo kalibutan malaglag mo kalag sa. Maon na diha. Ay na lang oy, naunsa. Kadi sa bayana dong. Arani, biyain na dong. Biyay na, di na maayo. Di maayo ni dong. Imo pag yung inahan mo, yung barguhan mo, Di na maayo batasana. Ang imuhay nung gigikanan nga idito ka gipakatao gidaka siyam kabuan siyang tiyan kuan na nimo. Uban patingaling kuan ka na pang sa unon gulyat maingon tingaling ayaw. Oh ayo eh. Ikot tas Ayo matiguang. ayo oh may ana, nalaga ana. nila maninguha lagi ta palit ta tanong mangutang tanong. Ikot tas matiguang. Mauna. Yawat na lang kalingawan nila. Oh pwede man na may home credit do makuha na ta home credit mangutang na ta di ba? Ani ang paambit Mateo 6. Mateo ba? Larga. Verse 19. Ayaw ka mo pagtigom og mga bahandi Kana. alang sa inyong kagalingon dinhi sa yuta kay tayan lamang kini og kutkuton sa anay og kawaton usab sa mga kawatan. May pong. Samtang, mao na isulti sa pananglitag makaglala sa imong babae, Sir Rani, muna isulti. Pero kung ari po ko sa 28, Matthew 28 verse 18, miduol si Jesus ug maingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. So mudangop lang kas pag-ampo, ampo ni Sir Rani, yawat mulok pa ni kasing-kasing si imong asawa kay lain kay iyang tinguha imbis iyahang tahuron ang mga katigwangan wa naman noon ni mga ligid mo diha Puzzle. Tihon. Subscribe to Dramaturgo.